tubig. Kuto bas. Oh. Meron. Basyo. Hala. Pakaon mo rin eh. Lagi ko na. Asam ka dito agi pikas. Sinilas dito. Kamu na lang biglaing sinilas. Sinilas buhay. Papa! Jing, dapay utang diri, Jing. Ano? Ready si Jane? Nade Jing, awani sod na. Ibu kayo nagtiin. Hello guys! Good morning! Mga unta! Nakakaon, Jing? Wala. Dali alko yung humakaon. Imo itong wala usapay? Nagbuton? Grabe hafta. Pare. Bakit? Uy! Oh, sige, day. Ready? Gimana? Sira. Gimana sila? Ah! Sira, Jing, kay kanang kuan. Suwaw. Saan ka day? Hipon nga. Kuan. May taong. Kalbasa. Batong. Kamunggay, sikwa, og saluyot. Pisa ubang sagulan ni day. Bati. Alugbati. Sa lilo sa yung ano dito. Ha? Ginting. Ha? Sa yung ginting. Sige. Naabot ka ganito ilang tuni day. Lagi? Isa yung pangutana. Di ala din? Ako na dito. Wala po tuni dito.
Ang batay. Mga ito jubi ron ba? Mga itong utan. Hindi man yung mahot ang utan. Hatag lang yun yung hurot ha. Ang itlog na pudkatek. Ka? Kaon tas iring. Kaya nidool na. Nidool na ang guwapa. Ang guwapo di ay. Ang among guwapong iring. Nakusod kay mulan-mulan og utan. Sa tagtubig niya ha. Busog. Thank you guys for watching my video. Please don't forget to like and subscribe. And don't forget hit the notification icon para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye guys.